Ubay-ubay nga mga isyu ang nahimong basihanan sa mga Pinoy nga tuwa magpuyo sa Amerika sa ilang pagpili sa mosunod nga presidente sa Estados Unidos. Sa California, midaog si kanhi Vice President Joe Biden atong sayran ang panahon sa atong mga kababayan. Pinaagi sa report sa atong California-based correspondent si Lino Parone. Ang issue sa COVID-19 pandemic ang usa sa nahimong tamdanan sa mga Pilipino nga anian na nagpuyo og nanarbaho sa Amerika. Matud pa ni Joyce Montserrat, kinsa musical director sa Antaclobanon Grand Chorale of Southern California, dako og impact ang nahimong baruganan ni re-electionist Donald Trump sa desisyon sa mga botante. Siya yung nag-start ng ng division among people, especially with the Asians also. Just because he keeps on saying China virus. Maraming nasasaktan ng mga Asians, especially the Chinese. Susama usab ang baruganan ni Irma Tan, nurse sa ICU sa St. Francis Medical Center sa Linwood, California. You know, we put ourselves at risk and on the line every time we go inside a patient's room. So it's just so inhumane for him to deny the fact that COVID even exists. Kumpara ni atong piniliay sa 2016 nga gisalmutan sa 3.5 milyones ka mga botante sa California, karon miabot na sa 5.1 milyones ang misalmot sa eleksyon. Og 75% sa mga taga-California ang nibutar pabor kang Joe Biden. So we hope na maging maganda ang takbo ng economy ng Amerika, especially sa mga Pilipino. Kung matatandaan nyo na noon ay nagkaroon din ng mga racial issue dahil sa mga Pinoy na belong sa minority. Ngayon, sana ay dahil kay Biden, hindi na siguro mangyayari yan. Sa pagkakaroon, padayon paghihapon ang pagtabulate sa mga boto. Lakip na ang mga mailed-in ballots. Labing makaguol ang hulga sa kagubot kay nagliluwat o pamahayag si Trump nga siya kuno gikawatan. O kini nga mga pamahayag, sama ang mga pamahayag ni Trump sa una, kasgaran mo resulta dayon sa iyang mga suporta nga mogawas nga ni sa mga kakalsadahan o anha na ang kagubot na mahitabo. Nanukad din sa Los Angeles County, California, Lino Parone, Balitang Bisdak.